Wala rin natala nga pagbaha, pagdahili sa yuta o bisan unsang insidente sa may Eastern Visayas atol sa pagsud sa bagyong Betty sa Philippine Area of Responsibility. Kinibasi sa online pre-disaster risk assessment meeting sa OCD 8 kagahapon sa buntag. Doon nalay pipila ka mga biyahe sa Pantalan sa Southern Leyte ang gipahunong una kuma nagpagawas o gale warning ang PAGASA. Matod ni Garlene Montes Claros, Chief Operations sa OCD 8, na wala rin na stranded ng mga pasahero kay daan na silang gipahibaw sa mga cancellation sa biyahe. Samtang sa Giwan Eastern Samar, hugot nilang gipatuman ang no-sailing policy. Hinungdan nga adunay 50 ka mga pasahero nga nagpaabot sa terminal sa Giwan proper nga makalabang paingon unta sa isla sa Humunhon ug Manikani aron mauli. Yung ano yung alon po, parang kanina lang naman yun. Di naman yun ba ano? Oo. Yeah, kaganyan din. Hinigpitan lang kami. Tapos wala namang information galing sa barangay namin na bawal. Nag-issue na kami ng notice to all mariners noong alas 7. Yun, cancel lahat yung mga bangka natin dito, na especially yung mga nagdadala ng mga pasahero. Sila po mga pasahero na hindi namin pinayagan sumakay. Bale, bumalik lang yung bangka, pabalik sa isla. Ang dala is yung mga ano lang, crew saka may-ari lang. Para mag-take shelter kasi dito po ma'am, hindi po sila pwede mag- Samtang karong adlaw, Mayo 29, alas 6 sa buntag, nagpagawas og memorandum order ang Maria Sikihor sa pagsuspenso sa tanang klase sa publiko o pribadong eskwelahan og tanang mga kalihukan sa eskwelahan gumikan sa bating panahon epekto sa bagyong Betty. Gipirmahan kini ni Municipal Mayor Rose Asok.